sa dool lang ka kadya ulian. Ay, kasibo pa pud ko. Kasibo pa pud ko. So i-drop rati ka diha ha. I-drop rati ka diha. Mayra. Unya, dire ra ka. Na gamay. Nang crossing dia. Asa ka kita? Hinay lang ha. Clear ha? Palawan. Asa ka Palawan? Asa unahan sa Jollibee? Jollibee? Jollibee nyo ha? Adaan ra ka? Asaan ra ka? Sige boss, amping boss. Largo na ko. Sige.